Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Pero, nagkabati naman ko ng linya, ha? RIP sa likod. RIP sa likod. Ah, gusto? Si Lolo gyapon ang akong nadungkan nga misulti, ana? RIP sa likod. Unsa? Tinuod ka, bay? O, lagi. Si Lolo Pilo ang magsigig tabi, ana? Unya. Oh, abay, asa man ka? Ngano ka ay misod ko sa kwarto. Doon na lang ko'y. Wala ka na ako, eh. Doon na lang ko'y tanaw na, bay. RIP sa likod. RIP sa likod. Abay, imo mo lagi nang giablihan ang kaban. May tanaw na ko. Ha? Da! Daan ba ko? Nga dili bag usa kong mga mata ka ng mongpong nga RIP sa likod. Tanawa bay. Uy, naay gikulit nga pong sa tabon sa kaban nga kahoy. Pasaha para maklaro. RIP sa likod. Nawa. Laing tanghaga na sad ni. Misteryoso gyud ay kayong imong apuhan, no? Mao tingali nga wa gyud siya mahadlok abay nga pasanginlan nga kaliwat ug gungo. Tungod kay dawat na sad niya nga nalinya siya sa mga misteryosong tao. Werdom gyud ay imong pamilya, ha, bay? Aw, okay na na. Nga nalinya mi sa mga weirdohon. Buti pasabot mga abnormal. As kang lawgawan nimo ba yun? Proud bitaw kay ko abay nga ganan ko nila ugugo. Unsa? Nganong proud good taon ka? Kuan, nagpasabot na nga espesyal ko. Lahi ko suban. Unya, kadukan pagid ko. Ay, pagsalig anak bay. Kay kana ra bang mga gidudahan nga ungo og sa unang panahon, no? Kay pangsunugon ba na? Ha? Oh, aw sige, pasuwayan na sila sunog na ko. Kay balitok yun sila. Aray, ay dapi ang magitingalin ning akong kamot. Tsa, niya nang tuba-tuba. Ako na nang hampulan ng imong kamot, tsa. Ay, aray, panuway ni Johnny. Gitinuod gid og lubag ang akong kamot. Nagdali gito siya nga manglayas, ta, tsa. Iya pa gid unta kong paakon. Nga mauna. Ako gani, sakit pang akong sampot. Maglisod kog lingkod. Kay may nakatusok sab sa akong sampot nga hait. Gipalagot lagit ko ining Johnny. Tsa, unsa may sunod na itong buhaton? Kinahanglang matutok kang Johnny ang tanang mga mata sa mga tao nga ungo siya. Aron palayason siya ining dapitas mga tao. Unsa? Busugan ako sa tong panihapon nga buwad gikamatisan, oy. Kusabay. Bisugay. Duka bagid. Tod. Abay. Nakita ka sa usa ka picture ni Lolo sa Musuliyo? Man, ano man? Karon ba kabantay na? Tulo naman lang din ni anak ko. Pasig na hog dito sa minteryong usa. Wala. Kinanglan ako ni pangitaon, no? Tana. Atong balikon sa minteryo. Na, tana. Oh, dinhi. Dinhi matang dapita, no? Oh, dinhi. Unya kay unam ko glakaw nimo. Ikaw ra may nahibilin dinhi. Dili kay ako rin nabilin dinhi, abay. Unsa? May kauban day ka dinhi sa akong pagbiya gani, ha? Doon na. Kisa man? Si Milchi. Miabot din ni Smelchi? Oo. Niabot og kalit. Iyan na sa kong interview. Aw. Nakakwarta na sa gani ko. Matoy akong gipalit og buwad og lamas. Kung mauna, posible nga ato ni Milchi ang picture ni lolo nimo sa usa sa mga musleyo. Hain na si Milchi Dindo. Tuwa pa.
Nagpadako pas picture sa puhang ungo ni Johnny. Ani ato karon? Doon ay gibot ipasabot ang pagtudlo ni Pilo sa Nitso. Sa maong picture, Tita, oh. Nanay. Yan ang picture. Dako nini og klaro na ang mga ngans dito. ambi, patanaw ako. Sige. May tito, oh. Oh, uy, daan pa ko. Ha? Daan? Daan sa ba? May buot ipasabot si Pilo sa pagtudlo niya ining Nitso ni Doña Cleofe Alquera. Mo ba? Unsa mo kay ipasabutan na pa no? Manong iyam lagi tudlo? Kina ang kinahanglang atong matunan. Nahinumdum na ko. Unsa ha? Unsa imong nahinumduman ha? Ako Michi? natanaw ng akong cellphone, ha? Klaro na gid kayo ang naw ni Doña Cleofe. Dinhi sa gipadako nimo nga picture. Niyara nga akong nakuhang pictures minteryo. Tanawan ninyo. Bikal be. Uy, la. Kadagan namang tao na. Mauna ang time nga nagkagubot ang mga tao. Kay dunay patayng bata nga nakitaan sa minteryo. Tuod no? Tanawan ninyo. Tanawa. Unsa may mo tanaw diha? Pulos mga tao. Nagtapok sa namatay nga bata. Tanawa ang luyo sa mga tao. Uy, ang musuliyo ka na ni Doña Cleofe. Nakita na ninyo? Naa sa tubangan sa musuliyo ining pictures apuhan ni Johnny. Ang gilabayan sa patayng lawas sa bata. Nagiingon nilang giungo. Tuod no? Sa inyong una-una, konektado ka na? Kanang musuliyo sa pagkamatay sa bata. Mao na nga akong susihon, tito. Kanindot na sa akong istorya. Makahimo na kong libro ini. Dokumentary sa gidongog nga ungo ining inyong dapit. Soltihi lang ko. Kung unsay gusto nimong sunod nga buhaton. Oh, ako pa ning tunan og maayo ang picture. Sige, tun-ina ninyo og maayo. Og sulti ko ninyo, kung unsa pa'y inyong nadiskobrehan. Kung unsay madiskobrehan pa ninyo. Sige, yan ang gabi. Sibat na papa. Dindo, unsa na may imong huna-huna? Dili ka ni konektado sa pamilya ni Johnny ang patay? Ha? Ungo ko na sa kaliwat. Og si Johnny ang nakadawat sa gahom sa pagkaungo sing apuhan. Kinahanglang mahibawaan na to kung unsa ginang pamilyang Johnny. Hala no? Kaanong kun tinuod nga ungo siya? Sa? Ngano anugdan man ka? Wa lang. Kay gwapo man siya. Iyay, kini. Diya nang laay. Ay kung pasilusa ng Johnny taon. Iita niya. Ay nga no magselos man ka. Nga dili mo gid mahitabo nga manguyab na siya nako. Nya kung pananglit manguyab siya ni mo, bayan, taon naman lang. Aw, maayo hinuon. Diya nang laay. Nga nang maayo man. Kung manguyab siya nako, bote pasabot nga magsige na gina siya pakigsulti nako. Mao nga, mas daghan kog makuhang kasayuran bahin siyang pamilya, diba? Oh, mao ba? Maligoan ako ha. Iyay. Biyaan sa ko. Hay, paita. Dili mga ko makadiskartig maayo ni Milchi. Immune na ba unta mida? Unya mo kalitag singis Johnny? Way ayo. Dili maayo. Kinahanglan nga magguba ang nga ni Johnny ing dapita. Doon na yun nakapunit atong maong picture, abay. Pero ka bay, nagtuog yun kong nadagit tong milchi bay. Mura, sab, no? Bay, tanawa. Ang usa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!